ato ni siyang hinabion sa sayong buntag ani atong istasyon kung unsa man, kumusta man sa ihang pagpapili gahapong adlaw. O ali ma'am, sul diri sa atong studio. Oh, may buntag hang ura mag og nagangos ka. Unsa may imuhang palit service na ko nanay sir sa ako ang pagdagan ako konsihal. Oo, sa to pa nagpapili ka ba konsihal gahapong adlaw? Nagpapili ko. Unya. Gabi sir, bisag human ang kambas gabi sir, lagot kayo bugal-bugal mo itigay sila. Ano man? Gitawag niya po ko ng konsihal bisag napildi na ko. Oh, gitawag mo ganun na konsihal? Oo. Bisag pili na ka? Oo, bisag pildi na ko. Kisa man ni pangaani mo? Barakdat? Mga kaigsuunan, niya si... Palihog lang ko sir, og panawagan na sir, nga. Di na ko gustong tawagan mo konsihal kay napildi na ko ito mo konsihal. Bitaw sa no. Sakto sa na imo ha burakdat. Sakto kayo. Abi nimo sa to pala pagkakonsihal imo hang gilansaran. Oh, konsihal. Oh, nya sa to pag isampit ka o konsihal gyapon bisag napili ka. Oh, isampit gyapon ko konsihal bisag napildi ko. Bugal-bugal lang lahat. Congratulations nimo burakdat kay bisan og pildi ka, gikuan gyapon ka konsihal. Buang unday ka. Buang unday ka. Utro sa ka? Ano man? Gina di ka dito ko ganahan ng tawag kung konsihal ka napildi ko. Gitawag gyapon mo konsihal. Sige. Napahibaw na gani ko nga. Panawagan diha nga ako. Resign ko anak na pildi ko. Nay gabi pa. Gabi pa kay eleksyon gabi. Kuan kambase. Napildi na ko iyo nga. Magpapanawagan ko ni mo ron magpahibaw ko sa tanang tao nga sa diresto sa baryo na to na di na ko patawag ko konsehal kay napildi na ko. Sige. Utom sa mutawag ko sila ko igos ko sa pug. Sana kita napildi ka karon. So, naigo kog sayo si imong dapog burakdat. So, pahimang no sa tanang barangay nga unsa kang barangay nga gikuanan si barangay Lubot sa man? Barangay Kigol. Sa barangay Kigol ay ginigtawga siya og konsihal ha. Kay ni-resign na siya dala iyang. Kung papel ha. Dala iyang papel Nay. Wala yung papel napahibaw ko niyo wawa na. Hindi na ko gusto tawag og pagkonsihal. Gikan magpahil ko niya atong 28 okay ra siya tawagon siya konsihal pero kinapildi man siya. Bali ra usa ka buwan ako pagpatawag og konsihal karon kinatagak naman ko bawad-on na natong tanan. Sa to pa napildi ka. Ikapila mo ko konsihal nga nila sir. Puti na kana. Pila? 21 mismo. Ika-22 kuno siya. So, nakalasod sa kung siya kay ika-22 siya. So, ay namog tawag-tawag kung konsihal niya. Ako ganin, igo nagikos dapog diri ay ko yung tawagan nimo. Nya salamat kayo, konsihal. Dili lagi konsihal. Bili na limot ko. Nan lagi nako lagi. Nan ako ko gustong tawag kung konsihal. Sige. Salamat. Salamat ya, Brodad. Salamat. Bye-bye.